What's up mga kapobre, may hapon. Kapadagan na yung driver ay. Kami neste. Pastilan. Huwag mo ni mag-drive og series, magpupagan ng mga tayra. Huwag mo human ay. May hapon na ninyo o Happy Valentine's Day sa way mga uyab diha. O sa nay mga uyab. Kami nangita mi uyab pero ang asawa di mo masugot kay gamay pang anak namo. Kana siya mga kapobre. Nangita na siya og uyab. O may kita uyab karong kuan. Karong maabot nga 14. Isa to available diha. Comment lang dia sa ubos. Kay ako lagi hatag ang mong pangalan. Pasilan. Daghan na kay kupag ang Rivera. Bakit on tamos na ang driver niya inig na og kapoy kini mangita kwarta mga kapobre niya. Usa kay ta hubag-hubagan pa kita ni Rivera. Ida. Kita lang tayo niya nag-abot dito kay bakit on tapos na akong driver. Yo, what's up mga kapobre, na to sa highway, kinahanglan na ta mag-helmet. Mag-helmet na ta kay dakop. Okay, naka-helmet na ta. Ikaw, naka-helmet. Helmet na kay dakop sa unahan. Murag na siya dakop. Ako na hupuon kay murag dakpon mahinom tag-samot ani. Sa mga kapapre, hapit na may maabot. Patanaan tapos na ang driver ha. Anong kusog kaya na siya dagan. Morning now sa driver na mga kapapre nga. Kusog kayo mo padagan. Bangi si kon sa yung gamit dun. Mga kapapre. Kuman na gini. Kuno na. Lano sa mana? Igos grinder? Nasa man na? Sa piskan? Atalang taon kay limited pensan sino. Nani? Ano ba naglabil? Oo, Manintay SD ra ba ron? Piyansa yun. sabi kasi kay naan siya. Wow, kabantay na kon sa ulo. Gusto ko nga para ning kuara ko so. Sukat-sukat pagabot karon ka kabantayan na. Unsa pa sabot na ma'am? Na. Unsa pa Anong good na? ano ko? Unsa pa sabot na ma'am? Alam sa na ano ko ikuan sabot. Pero tama na kuno ugma pag check-in si. Wa na. Tanan. Tara. Sige. Ano lang. Welcome to my vlog. Okay, naabot na mi dire. Mag-charge ata kay may kuryente lubat. Basta nang i-charge. Diyan lang ko to ang vlog mga kapobre. Palihog ko diyan. Subscribe sa mag-upang itan-aw sa kong channel. Bye bye. God bless.